Nakalimpis ako ng background. Saan na siya? Kita gud din siya. Oy, ngani ba? Sama siya. Papailigo dad. Papailigo content diretso. Sama siya. Mag-search ata sa mga picture ba. Masa tayo mo ng content kay tayo lisod kay maghimo nga content do ng content gani do anay unod gani. Pagkalisod gid ka na. Malaman dun, malaman. Oo, malaman eh. So ganahan ko karon akong video na ay sense na kamoy makatunan, na moy makuha. Ganahan ko nga na moy ma sabtan. So guys, Seryoso ka na. So, karon di ang adlaw, no? sara nga adlaw. Oh, mao to siya. Gitaga. Mo gyapon buhok doon. Wag ilam eh. Hi guys. Galoding ba? Wala kita hi guys. That is so old me. Hi guys. Hi. Bumpatay. Mao gid may tabo nung quarantine no. Kay makontent ba pero thankful ko kay ni-approach ang admin sa pulong bantayan nun niya until now. Ga-loading pagyapon naman ang page. So I'm trying to access the page. So today, kalita pa mo sulit today. Karong adlaw tudloan na mo unsaon gyud pagsulti sa mga pinulungan sa bantayan. Ang ato ang i-center point kay naa sa title. Tak sa title, katigo kang basa. Oh, word na siya, word katigo means kamao, you can do it. So, karong adlaw tudloan ta mo unsa ang pagsulti or ang mga commonly used word sa bantayan. Kapoy ko. Sama siya. Okay na. So amo sunod nga clips kay mao ni siya amang permi gamiton sa mga taga-bantayan kung makigstorya ay sila sa mga taga Cebu. Sometimes kami nga mga taga-bantayan, I'm from Bantayan Island, sa Maroldejos. First time na nga pag-ari diri na agid ni mga gilitok, gisulti sa mga taga Cebu nga at first ko agad sila kasabot as in. May pangutanaw. So mao ni siya mga panghitabo nga masulti namo ni siya nga mga kani nga mga words. So, yeah. Okay na to. Dol! Ha? Mas ada yung sugot sa'yo mo ngayon, Dol? Kakyop lang, Dol? Ha? Kakyop ba? Masay kakyop, oy? Ay, kwadre, kagahapon. Choy! Mas atang nga ka, Choy. Sarap na lang eh. Ha? Sarap? Ano sa'yo sarap? Oh, sarap ba? Unya ba? Nusa siya eh. Sara also means karon or in English now. Back to the video. Tayo batian yung acting skills eh. Kaya sa... Dol! Yes, Dol. Usa ta mo supply run, Dol. Boss? Boss? Ha? Usa na? Ugma. Oh. Do! Oh. Ano yung gimbal do? Oo. Kaling kamera ka do? Ako lat. Vlogger gud eh. Ako natural. Oh. And I think lisod mo or question mo nga naggamit ko ato. So kani nga video akong gigamit nga bantayan ng word is duha ka buok. Ang akon ug ang lat. Ang akon in Bisaya is akoa, in English is mine. Then sa lat naman ang Bisaya word sa lat is pud and English is also or in addition to. So hindi mo na siya i-combine into Bisaya word, siya ay akoa pud. In English, also mine. So, that's it. Back to the video. Choy. Order, Choy. Check sa ako, Choy. Ara, Choy. Discussion time. So, meaning sang ara sa Bisaya kay naa and in English, has, have, or had. Sa English, no, libog-libog siya kay ang has ug have, gamiton na siya nimo sa present tense. While ang had, pwede na siya nimo gamiton sa past tense. But since we are talking about bantayan ng words, atong gamiton sa ra kay ara. Okay? So, since kika po yung cameraman sa pag-shoot ng mga skits,
So bali ato na siya padayon no pag-explain ang uban nga mga words nga gigamit sa mga taga Bantayan nga not so familiar na ay mga words nga dili familiar gid sa mga taga Cebu. So if you are from Cebu, yeah, naamoy kaila nga taga Bantayan, kani nga mga words kay mga maoning mga words nga mogawas sa ilahang mga baba. Always nga mogawas sila mga baba. Kaning upat ka words nga akong isulti sa inyo kay mao ni siya ang commonly used nga mga pangutan sa mga taga Bantayan. So mao ni siyang sino, hain, sano, o ganhon. Na may idea ata. Ako na explain. Sino sa Bisaya is kinsa. And then sa English, it's who. So, kaning hain naman is used for asking places. So, in Bisaya is asa. In English, where. Then, next, sano. This question is if a Bantayanon asks this to you, he is asking or she is asking time. Ayaw gyud pag-answer og buntag, hapon, gabi. That's not a time. So, mo-answer ka kay numbers, man sakto. Diba? And then, anhon. Unsaon, giunsa. In English, how. Then, kaning tulo ka buok words nga mogawas sa pod ni, mao ni siya ang mga time frame sa Lawis. So, the first word is aga, udto, gabi. So, ang udto, kasabot na mo sa udto. So, aga is morning, buntag sa Bisaya. Then, gabi sa Bisaya, gabi. In English, evening. Gabi o gabi. Kung gabi gani taga Bantayan ang gusto sina, gabi gani taga Cebu. Yes. Then, mauna siya ang mga another example sa mga words sa taga Bantayan. So, kani siya nga mga words kay maulat siya. Then, kani nga verb ni siya nga words, no? First na ako nga gamit ani wagay nakasabot nga taga Cebu. So, nisulti kog lakat. Nisulti kog jagan. So, lakat means walk. In Bisaya, it's takaw. So, ang jagan naman sa Bisaya, dagan. In English, run. Then, ano siya akong paboritong word yun kay usahay way makasabot ani nga taga Cebu. Morning usahay mga libak na lang ko ba. Mo ni siyang word nga kay bawo na mo ano yun sa ni siya. Miaot. Miaot means pati. Nag-pertain na siya sa appearance o sa kabutang. So in English, ugly. Ugly. It starts with you. Gago. Then, mo ni siya mga funniest words nga akong na ako experience ani nga mga words. Specifically kani nga mga words sa tindahan gid magamit. Kani siya ang langgaw ug supas. Langgaw means suka in Bisaya. English, vinegar. Ito na ako experience ito last time. First time pa na ako dire sa Cebu. Isugo ko sa akong magwang palit og suka. Ang iya gisulti suka. Ako, sabot naman ko kung sa suka. Niadto kog tindahan, nagpalit ko og suka. Ayo, namoy langgaw. Niya na din ang tindera. Ang saan ang daw? Ay, suka di ite. Suka. Namoy suka di. And then, ang supas is pan in Bisaya. In English, it's bread. Kani sa bikiri makatawa ko ani kay first time na nadunggan ni sa tindera, nagtuo siya nga mopalit kog suspas. Papalit ako og supas te. Wala mi suspas dire dong bikiri man eh. Ay di pan kanang pandesal diba? Mao na siya nga mga words ang commonly used sa mga taga Bantayan. And I hope na amo na learn ani nga video. I know daghan pagid kay words Bantayan nun nga. I think daghan pay words nga kinahanglan pa i-decipher sa Bantayan as me nga Bantayan nun, born and raised dito sa Bantayan or sa Lawis or sa Marideos na apay mga words gyud ang taga Bantayan nga lawom pa sa lawom nga di ko kasabot. Kanang adatingan I'm so millennial pa gyud. If you learn something, thank you. I'm trying my best. So, shout out di ay no. Dakong pasalamat kay kani ang admin sang Pulong Bantayanon kay ako gi-approach. Mag-make ko na akong video on how to ipanggamit sa mga taga Bantayan. So, shout out to April Villacampa, admin sang Pulong Bantayanon. Kung did I did a good job, no? Okay, so that's it guys. Thank you. Bye-bye. Dol, Oh. nawa. Balik. Take two.